back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Anak na lang, Nay. Ah? Wa na'y labot ang akong panas sa akong ugma. Uy, abay! Day, o sa ko'y puti mong ipasaputan ang pagkasultihan, Day. Nga naman. Makigbuwag na ko ni Jeric, Nay. No! Malipay si abay anong istorya ha! Maguli na mo di ay yan day! Abay! Wala! Makigbalik na ka ni abay, auntie! Mau ba? Marcelino. Lo! Ay, sapak Lo! Marcelino. Ay, sapak di mo. Kung makigbuwag sa bana, makigulit na di ay dayon ni Ande. Bitaw, Day. Makigulit na ka sa akong anak. No, pagdayon! Uy, hala ka. Door closing man! Hala, ang ibo, magkatong bana. Nakapati magkatos atong kipanagsultihan. Haskang lawgawa, kini magkus Marcelino. Ay, kilo-kilo dahil imong mata kay wakay angay. Di ka nindot og mata. Ikay nakaingon kung ugaling nakabati man tong bana ni Day Abis atong gipanagsultihan din heron. Wa ka kyun magbantay sa imong isulti. Uy, kahibaw ka nga naara sa gawas naglingkod. Ay, nanay sa doy! Ngano man ko? Ako ha? Ngano man ko? Naa si Jeric sa gawas ng gihayaan. Ay, oo na, naglingkod sa kilid dapit. Sige na lubos-lubosa na lang, lubos-lubosa! Ang unsaman ba? Tabian, yiki ka na uy! Ingon si Sir Jerry, gadi ka magsaba nga naasis gawas! Saba ka yun! Niingon da ito siya. Oo! Ala, niingon di ito. Oo, gani! Gaya ka sumpay, uy! Di ko na niya pasultihon si Abay Abi. Di pasultihan ba? Do not talk to Abay Abi about him. Nga nas gawas. Itong sa matawag ka. Ayaw magsulti din niya. Nagpaabot, naglingkod siya dito. Dili mo pasultihan. Ingon magani siya nga, bayran ta niya aron ubanan lang nato si Abay. Mao ba to? O gani! Silbakuta! Di ta niya pa sa baon! Ingon siya nga bayran ta. Oo! Pero wa pa ko kahidumdum nga di ta pa sa baon. Uy, niingon na tong bayran ta. Pero wa siya niingon nga di ta pa sa baon. Kamu may unang nagsulti. Ikay na tingali giingan. Nganong mangangin ka man ako, tamparusun ta hinuong ka diha. Napaday siya sa gawas? Ay, day. O saban, dito ni mo siya pasudlon. Dili. Uy nga man, nag-away mo? Nay! Makigbuwag na gani siya! Hindi nag-away yun! Oo, no. Oo, di ay. Ay, kining magkatiguang talimtano na yun ta. Ay, kanang inday, tambag lang kining ako isip maguwang ni mong pangidaron, abi, ha? Wana sad baya ta kaisip nga laing tao, saba ka nasab sa akong anak. Nay, dili yun sa iyon ang kaminyoon. Di lalim ang pagtukod og pamilya. Kinahanglan nga ligon gayon ang mamahimong pundasyon aron dili kinidaling matumpag. Ang kanang mga pagsuway sa amalang kana sa usa ka makusog nga hangin dahi nga mukusukuso sa usa ka panimay. O kung dili gani ligon ang gihimo ninyong pundasyon aw maluka pa gayon kini. Unya nay, kung ang haligi na yun mismo ang mitumba sa paghapak sa hangin, ha? Bantay ka na? Kung natumba ang haligi, kinahanglang magpabiling ligon ang bungbong niini. Aron magpabiling may kasilungan o kapuy-an ang mga butang nga anaasod sa usa ka panimay. Wala ko kasabot nay, di ko ka-relate. Ang panagtiayon kanunay ipanig-ingnan sa usa ka panimay. Ang amahan ni si Paligi ug ang inahan mao ang bungbong. Eskwela ka sa una, nay? Uwa, Kiskwela, oy, sa pagtuon mo illiterate. ingon maligi ka nga, haligi ang bana, unya bungbong ang asawa. Sa eskwelahan, sa una, ingon man nga mong maestra, hasta ang libro nga haligi ang amahan. Kabantay ka na, ha? Unya, ilaw ng tahanan, ang inahan. Ibo kay bungbong malagi. Bongbong, kay mas mo likod ang haligi kung may bongbong ng gilansang ni Ine.
Mao nga ang bana, mao ang haligi, ug ang asawa mao ang bungbong. Samtang ang mga anak, mao ang suga, kay sila ang maghatag og kahayag o kaaligre sa usa ka panimay. Nay, Wala gigihapon ko makasabot. Tarungon taragod ni Naibi. oy, engineer ka niya, wag ka kasabot, ha? Dire ragot tabi, direta. Maglingkod ragot ta direbe. Magdrawing tabi aron makasabot kag tarong. Drawingan ta ka aron kahibaw ka nga mas makapalig-on sa gitukod nga bay kung may gilansang na nga bongbong sa haligi. Dali pakit-on ti ka dire. Ay, nagtangkag nga dunggan. Ayaw biro ha. Dire kay magdrawing ta. Napanagyapon siya sa kawas. Waday siya mo biya upan ni Feby. Kauso na ko siya. Wapasad siya pauway sama na ako. Papauliunan na ako siya. Naara si Jeric. Naglingkod paghihapon siya diya sa bangko nga gibutang sa kawas sa gihayaan sa apuhan ni Abi. Nakatuhog siya. Gikapoy na kita siya pa. Tibok gabi na siyang wa makapahuway og tarong. Ug watuyo ang nakatuhog na siya. Ako doolon. Ni anak ko siyang tungod. Kaluoy niyang tanawan. Nangat kamay ang iyang nasandig sa pungbong. Mibog kagamay ang iyang papa. Oh, shit. Nagnganganag ka ni, pero lami paghihapon kay siyang hakan. But why not? Kini pa. Dili siya makapalipat kay natog. Shit. Kita ka pag-kiss na ko? Shit, double kill. Oh. Baby? Abi? Abigail? Gado pag tigawas pa magit ko. Aron pagkiksultihan unta siya. Ano na kuna-una pa man ko nga tingalik na ako na siya maayo. Kaya wa siya pahuway sukad pagkagahapon. Nganong na kuna-una pa man ko niya. What did you do? Kiss you. Shit. Di ba ka ba sa mong kibuhat ha, Phoebe? Of course. I kissed you. Nga di mo ang ibuhaton. Musamot ang kalagot ni Abi. Musamot ay ang kalagot na ko karon sa iyang nakita nga paghawak ni mo na ko. Shit. I'm sorry. I can't help it. Namikingagan ang imong lips nga nagngangaka. Shit. Nga bang bibalik ka man? Shit, Phoebe. Musod ko. Adoro ko si Abi. Pasabton ko siya. Stay. He's useless. Buhay ko. Jeric! Oh. See? Luck. I told you. It's useless. Dili na siya makigsulti pa nimo. Damn it. Jeric! Jeric, where are you going? Mapauli na ka! Uban ko! Wala yung game mo. Kaya kita pares. Hulian. Sundan ti kabisan asa ka papaingon, Jeric. Dili ko mo give up, Jeric. Not especially now nga nagkagubot na mo ni Abby. I want you to see my worth. Gusto ko makita nimo nga ako ang imong gikinahanglan ug dili si Abby. Sige na, din. Kao na. Ungitan ka, ha? Wa ko gutom. Ganina pa kang mukaon. Di mahimong di ka mukaon kay
Nag-inom ba kag tambal? Nabalaga ka na ko. Of course. Nganong di man? Don't. Unsa? Ayaw nagkabalagan ako. Sugod ka ron. Og hangtod na sa umaabot pang mga adlaw. Cause I will be okay. Di na, kadiyot agad. Nag-away ta? Wa, Unya. Nganong inguna naman mo sultihan? Sukat pa ka na kagahapon. May nasulti ba ko nimo? O nabuhat nga wa ka makauyon? Sultihi ko din. Aron makabantay ko. gusto kong mapahuway. Sige na. Lakaw na. Huwag ka pa makailis. Gahapon pa ka tinhi. Wa ko jote ron. Sabado ron. O nahibaw na sila sa nanay nga ni ako uban nimo. Kinahanglan gahapon kang mapauli. Aron makaliko ka o makailis na. Imo na kong nagpapaulian. Kagabi pa. Di na kaganahan nga ni ako uban nimo. Ipula na ka sa kong naong. Sige katuban nimo. Auntie. Sultihir ako'y gusto tinawad me. Nga naman ka? Mag-unsa? Tiwas ang buot ni mong isulti. Unsa, ha? Di na? Magbuwag na ta. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!